Usa ka senior citizen nga lalaki ang gipaulanan og bala samtang natulog sulod sa iyang balay sa Libuna, Bukidnon. Away sa yuta, posibleng hinungdan sa krimen. Ani ang report. Nabulabog sa sunod-sunod nga buto sa pusil ang mga residente sa Zone 6, Barangay Kinawi sa Libuna, Bukidnon. Pasado alas 12 sa kadlawon adlawng Miyerkules, gipaulanan na diay og bala ang panimalay sa usa ka 70 anyos nga lalaking biktima. Samtang natulog kini sulod sa iyang balay, kauban ang iyang asawa. Sumala sa mga silingan sa biktima nga dili muubos 30 ka buto sa pusil ang ilang nadungog. Aya miniduol dire sa area. Mga 10 minutes pa nila bay siguro to. Palurang pa ninyo. Aya pa rin may kan kay basin di mo kita pensa gud kay basin na pay respect ba nga naghupo ra ba kadto diya. Dugang niya nga wala kuno niya nakita ang mga sospek tungod sa kangit-ngit sa lugar. Pagresponde sa Libuna Police, ilang na-recover ang 28 ka mga empty shells sa M16 rifle ug 8 ka empty shells sa 9mm nga pistola. Dinhi sa kilid nga bahin sa maong amakan ang gipuntirya sa gunman. Sanglit dinisab nga bahin naghigda ang biktima. Buslot-buslot ang kahimtang niini nunot sa pagpaarak sa sospek nga gikamatay sab sa usa ka binuhing manok sa biktima. Away sa yuta ang usa sa mga ginalantaw nga motibo sa krimen. Nasayran nga dili lang kini ang unang higayon nga gipusil ang maong biktima. Gisuwayan pa kuno pagsunog sa mga sospek ang balay sa biktima apan natabang kini sa mga silingan. Niadtong March 29 nahitabo na gihapon ang aso sa mga insidente sa pagpusil sa maong biktima og kini identified ang maong sospechado og na-file na pod sa ato ang kapulisan sa Libuna ang kaso nga attempted murder. Gituuhan nga kini nga insidente karon kaganina ang mao gihapon nga sospechado no mo'y naghimo. Tulo ka samad pinusilan ang naangkon sa biktima. Kinsa padayon nga ginatambalan sa ospital. Swerte sab nga wala na igo sa bala ang asawa ni ini. Padayon ang investigasyon sa kapulisan sa maong kaso. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.